gustong matug mall, gustong matug kuan. Lami jud nang puy-anan nga deo atong park. Hayahay. Maana jud ka golf, Jade. Di man stressful siguro ning. Bayad, good. Aw na ade ay. Damian mga design sa Galleria. Mao ni mong giingog da Galleria. Uy, di man po sila makasusod. Okay, gialinan man nang. Pero pwede lagi musudad to. Sa Blue Garage. Wow. Pwede man, oh. Ato ay. Nails and bobtails ring. Ang lami nga view, oh. Asa? Kanya mga Christmas. Wara na sa suga atong light heart. Marag SM? Ano tari ma? Ha? Michael Kors. Oo. Blue man ilang Christmas tree. Oo. Dako kayo. Yeah, ay pwede ka mag-ice skating sa ubos. Ano, picturean ka na ni ma? Oh. Ay, chachi. Train station bitaw. Sa York? Oh. Nanaapoy kuan. Wa siya pa, kuan na. Unsay drink na to ma? Kape. May tag kape. Yan naman po iti. Yan, leads, ano. Pero na po ni sila pagkaon jud mga tarong, mga steak, mga pasta, mga rice nga. Nya mo anak-anak ko siya to. Ha? Mo anak-anak ko siya. Oo. Legit. Pero automatic na. Sayang po. Awa mo na bread. Kay mo art. Tunila ba? Di ba foam man sila na? Di ba na foam? Lagi ba? Imo ha ma explain mo ha. Cappuccino. Cappuccino. Freshly baked black coffee. Freshly brewed. Cafe freshly brewed. Yan, cafe macchiato. Maura ba ni ordero ni Van sa Shuttle's Best. And then, at smoothie. Ni mo share doy. Oh, share ta. Naman po kay mini plate oh. Oh, picture eh. Red velvet. Murag mas dako lagi ang red velvet no? Nga hirwa. Kani ang original jud nga kuan ma. Cheesecake. Original. Oh, mo ni ang original. Na may
Strawberry. Mo na yung original. Pwede niyo mabutang ang strawberry. Strawberry. Yung red velvet. Makahila ka sa kalami. Hilak na daan siya kay makahilak mo ka sa. Kahila ka sa kalami. Okay. Sige. Agoy, murag lami ko tayo dyan. Oh, laki na. Kung kanon yung strawberry. Oh. Ninoon yung strawberry. Strawberry nga. Oh. Murag na lang siya strawberry syrup. Malubat yung kamera. Nalubat naman. Manira ko. Red velvet, love tila po. Red velvet. Sa? Pakikika eh. Katubis din siya lagi mo yung ganahan na. Are naman eh. Moro ko itong na-take ka na ano. Saan yung cake ka? Tulo ka klase na flavor. Red velvet. Amo ra bang baker sa kanang badyang kay kamaon mo gamag red velvet o katong Kasi naka-red ani. strawberry Coloring. coloring. Coloring ra. Yeah, ni offer na may og sweet tables bitaw kanang dessert buffet 5,000 ra. Yan, tulo ra ka klase. Strawberry, streusel, yeah, red velvet o macaroons. Kana og nay kaslon ba niya mang kasagaran kay muan man na sila. Hindi kaya to, Sinang luli kay kuan naman sinang luli 74.